Uy. So mao din yung Binance no. Kani dire ka mag-trade, dire ka magdula-dula anang mga Bitcoin nimo diha o mga altcoins nimo diha, mga cryptocurrency. Karon para masundan mo ni siya, gamit kag kani CoinsPH. Kung wala pa mo yung CoinsPH, himo sa mo na magbutang lang og link diha pati pod sa kani link pod ani sa Binance. So diri sa ta. Kung ikaw man yung sign up sa CoinsPH, pwede na mo mag-cash in. Kung level 1 pa mo, 2,000 lang minimum ang kuan pinaka-maximum. Pero mas nindot i-verify ninyo na para ma-level 2 para maka-cash out po mo. Kani, pwede ka dire yung Louis Vuitton uban pa. Ang pinaka-barato dire so far sa akong ibala, yung Palawan pawn shop. Kani, dire ko nag-cash in. Tapos, i-follow instruction lang na antod maabot mo. Dali na once mahuman mo Palawan, maabot na rin na dire. Abot na rin na dire sa inyong kwarta diari. Dayon, og na mo'y peso, inyo nang i-convert. Convert nyo ng Bitcoin. Dire ka, convert. Type nimo, butang ka lang sa kalibo. Kana, sa kalibo. Tapos, convert. Kung mag-convert nimo, mabalik ka sa mong my wallet. Dire na din ka sa Bitcoin. Nana din kay Bitcoin. Kani, sobra man ako Nigna na ka ni dire, pundo sa kanya, balik ka sa imong Binance. Tapos, adto ka sa imong account. Click ka dire, deposit. Kani man ni. Dayon, i-sure nimo nga dire Bitcoin imong depositoan ha. Kay daghan daw na sila. Coins dire ka sa Bitcoin, Bitcoin address imong pangitaon kani. Kumana na, naon ni siya. Kopyahon man siya. Tapos balik ka sa imong CoinsPH. Kasi be sure nga kani BTC ni siya, BTC wallet ni siya. Dire ka sa send. Dire mo ibutang tong imong Bitcoin na pilay Bitcoin nimo. Tapos dire mo i-paste ang BTC address. Tapos butangan nimo trade lang gud, trade. Tapos continue. Ikaw man na send na siya. Pila ka minutes, maabot na din na dire sa imong Binance. So naa ni kay balance dire so Binance. Kaning Binance okay ra ni ako di kay ni verified level 1 ra gali ni ako okay ra na siya kay minimum man ni withdraw 2 Bitcoin. Dako na kay 2 Bitcoin. 2 BTC. So ani din mo sa advance. So good na mag-trade. Karon ako mag-trade ko tulo kong tanawon mag-trade ko. Na ako'y basihan tulo ka buk tanawon ako unsay nindot nga coin i-trade. Dire lang ta sa BTC kay BTC man yung mga coins pero ako kay murag naamo ko sa stable coins man nakakuha naman ko ganina gud. BTC BNB man ko ganina. Kani siya BTC BNB BNB USDT man siyang US dollar Tether na siya mo na gitawag stable coin na siya Tether. Di na mag-trade pili-pili ka before ka mag-trade ako akan tantangan sa naman tulo ka buk akong ginatan-aw sa nindot i-trade ngani una ang kani 24-hour nga volume ug daghan bang ka trade diri. Tapos sunod kaning change niya 24-hour change. Ano naman siya kani paugsok ba ni siya nindot pa ni siya paliton nga coins road nindot pa ni siya na diri kag tan-aw. Tas ikatulo akong ginagamit nga para makapalit ko nindot ng mga coins ang kaning Bollinger Bands. Bollinger Bands mo ni gitawag og support and resistance. Kani katulo na siya kalinya. Kani katulo mo niya ang support.
Mo ni nga diri ko magtan-aw og nindot na ipalit. Tapos mo ni siya mga candlestick diay ha. Candlestick ni siya. Basa ka ni. Every candlestick pwede ka makapili diri. 1 minute na mo ni dagan niya 1 minute ni kada isa. Pero sa ako 5 minutes ko kay nindot nga hanggang sa 5 minutes sa balon. Mo na siya pasabot aning Bollinger Bands once ang candlestick musangko siya sa tumoy mangita tag sample nga nindot ari data sa BTC gabi. Usok mo kayong maot ng mga coins. Basihan ako sa high. Mupalit ko is kanang ang candlestick mo pula, sangko na siya ning kuan. Aning kinaubsan nga support and resistance ng Bollinger Bands. Ngani pak ako siya. Dire, pwede na kapalit, dari pod. Ang kani ikaduha, mo ni gitawag og first kuan nimo, resistance nimo, safe na ka mo baligya diha. Dapita. Pero magduha-duha ka og ana para mahimong ma-confirm nimo na siya. Gamit po ka og stock RSI. Mo ni ikaduhang ginagamit nako nga lantawan ako nga nindot na ron mo palit na nindot na ron. Mangita tag coins nga nindot. Mga yan yung kaniyo. Batang talang sample. Kaniyo. Ang abot naman ang iyang candlestick. Nasangko na siya dari dapita. Dayon lang taon dahil mo ang sunod nga candlestick nga murag paubos na gid siya. Mo na pasabot na time to buy na. Pero gusto ka ma-sure na tan-aw ka diri sa ubos. Mo ni ang stock RSI. Kaning blue mo ni gitawag og trends. Trends niya dagan siya. Kaning yellow basically ang sequence ni siya. Kaning pula mo blue kaning blue mo ni ang trends. Mo ni mo sundon. Mo lang sa basic na pagkuan kay kaning tutorial para sa mga beginners din siya gyud. And useful po ni siya kay magani siya gigamit to formero. Ingani ni siya. Basta mag-abot na gay ng blue o yellow, mag-cross na siya, na ikausaban may tabo. Samot na o dire siya naabot sa kinaubsan. Below. Musaka na siya pareha niyo. Abot sila dire. Musaka na siya dire. Iniabot dire, baligya na po ka dire. Kay possible na magmuusok mo siya balik na. Pareha niyo, pak o. Samot na, lagyo sila. Pero dugol pa sila. Napa ni chance nga musaka nagbalik pareha niyo. Tugol pa man sila. Napa na chance musaka balik. Pero may ani na, lagyo na yung distansya. Mo bearish na naitawag na. Bearish na gina siya. Mausok na siya. Diri pa na sila mag-abot siguro. Nag-abot po diri, mo na yung time nga timpalit ni mo. Once mag-cross na sila, palit na ka na. Kay, kung musaka na po na siya, pareha niyo. Saka siya. Nga layo, gabulag na sila. Mo padayon ito ginagsaka. Bullish na po itawag. Tang talag diri ka nakapalit something. Kani pilang 30. 30, punta lang diri kinaubsan. 36.8. Tara to diri. 30. 6.9 na. Palitag kuan. Balig. Inom. Or pulo. Tabiin bilang. So, mo na yung USDT ni mo. Tapos, ibaligya po naman siya diri dapita. Diri lang. 31.42. 31.4 na. Tapos, baligya ni mo ni imuhang kay imuhang gipalit nga pulo. So, na kay kuan. Tanta lang. Calculate. Ganito itong calculate. Mumpuho na 306 minusan nimo sa 314 sanay. So nakay $8 isang nakakuan isa naka-trade ni pila man ka minutes ra 1
4, 5, taman diri. Safe na siya. Dira na ka makasapi. More na siya basic. So, kita lang ka, balik-balik ka, trade kada adlaw, kapila ka mag-trade sa adlaw, depende. Depende mo kaniya, ubos na, lamay na niting palit. Nagdapit, dire. Ubos kaniya, musakan po din. Musaka mo, ubos. Siya basic. Depende na siya yung dula, dayo. Kamu na magpa dako pilay profit inyong gusto. So, para kung mga trade, order, kani po man siya palit baligya more na siya may na lang maka tabang food kamay pangutana lang mo na may mga pangutana food uban basta hindi matubag na ako. See